Landslide sa Kuan Park. Landslide sa Berbio. Dako kay na pahak. Oh, di kaagi ang mga truck. Wow. Naagi din nahulog oh. I-zoom na to be. Gamay man. Trailer oh, trailer. Kino mo kano? Diba? Kino. Hello. Oh, masik kuyaw ni diri ba? Maapil ta. Grabing nalumag yun. Oh? One way na lang. Ah. Ito nga lang yung nakuha sa kalsada. Traffic na kayo. Busing oh. Boss, kagi naman ka boss. Kagi man ka. Ay, nag-agi ang isa oh. Ah, nga na, kaya namin, nag-traffic na kayo. Zoom daw, call. Gitu. Unsa na mga cellphone? Iwagi daw. Wagi. Kita ma, katong isa nga spot kusog kayo. Service mo? Saan to call? Saan na call? Kaya daw? Service gyud. Service yun. Boss, ay mo kumpiyansa diya boss. Ayaw rek na pianit rek. Dre ra mo dapit. Rek na diya oh.